Nanggi ko pre, inadlaw ni ako pre. 350 adlaw. Mo ba? Oh. Tapos, 350. Kumaya gud na. Okay na, kay mo man minimum allowance tao. Biyain na pre, ako'y bahala nimo pre. Bayaran ta ka 5K ang adlaw. Uy, madali pit. Buyog lang kas guwapo. Unsa man ko mo bodyguard? Dili basta. Bus ni pre ka kwarta ka po. Sige ka na, kwarta na. Sige, puta. Kita. Ay, pre. Uy. Sa man liguro ko daan ba mo tayo mag-ingon nga kwarta nga 5,000. Liguro ko daan kasi advance daan money down ta kay trabaho bi ako. Mo ba? Ano ka mahatag isahan ako nimo. Unsa man ka maniguro man ka pre? Mga amigo man kita. Sige lang kay ano ba? Gumito na ka ng kwarta. Sus, sa mga pila na imong gusto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, imo na tanan pre, imo na yung tanan pre.